Ezekiel chapter 18, beginning in verse 30 hangtod sa 32. Kung naana mo sa amen. Okay, ako ang basahon mga igsoon diri sa Bisaya lang. Naman po tayo English. Ang inyong Biblia, basin English na. Pwede ninyo subaya lang kung asa ko magbasa. Versikulo 30. Ang pulong sa Diyos nagaingon, busa ako muhukom kaninyo, o balay sa Israel. Ang matag usa sumala sa iyang mga dalan. Nagaingon ang Ginoo nga Dios. Paghinulsol ug iliko ang inyong mga kaugalingon gikan sa tanan ninyong kalapasan, aron nga ang kadautan dili mahimo nga inyong kapukanan. So iniquity shall not be your ruin. Verse 31. Isalikway palayo gikan kaninyo ang tanan ninyong kalapasan, diin kamo milapas, ug paghimo kamo og usa ka bag-o nga kasing-kasing, ug usa ka bag-ong espiritu. Kay ngano nga kamo mamatay, o balay sa Israel. Verse 32. Kay ako walay kahimuot diha sa kamatayon kaniya nga nagakamatay. For I have no pleasure in the death of him that dieth. Nagaingon ang Ginoo nga Dios. Tungod ni ana, iliko ang inyong mga kaugalingon ug mabuhi kamo. Amen? Let us pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa kining oras nga gihatag nimo sa amo, nga sa diin kami Lord makadungog sa imong pulong. Salamat sa mensahe nga imong giandam. Nagaampo kami karon, tabangi kami sa amo ang pagpaminaw. Ablihi ang among mga hunahuna, ug tabangi kami nga masabtan namo ang imuhang pagtulunan. Tanduga ang among mga kasing-kasing, hikapa kami Ginoo, ug bag-uha kami pinaagi sa imong pulong. Nagaampo ako Lord, nga kung naa may mga nagsimba dinhi karon, nga adunay mga espirituhanong problema diha sa ilahang kinabuhi, luwas man na siya o dili luwas. Nagaampo ako nga unta matagbo ang iyahang spiritual nga panginahanglan karon. Gamit ako nga alagad nimo sa pagwali sa imong pulong. Tagai ko kaalam, puna ako sa balaan nga espiritu, ug tagai ko og kaisog nga iwali nako nga maisugon ug diretso ang imong pulong sa mga katawhan nimo karon. Lord God in heaven, itugyan namo ang tanan diha sa imo, kay kami Ginoo moangkon nga wala kami mabuhat kung wala ka. O kining tanan among ginaampo o ginapasalamatan sa pangalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Pwede na mo maglingkod. Ang gusto nako idasig para sa tanan dinhi, kay sa panahon nga kita istoryahan sa Ginoo, unta dili nato i-resist ang Dios diri sa atong kasing-kasing. Ug unta magsugod ta sa pagbalik diha sa Ginoo. Basig ikaw ang usa sa mga nagsimba karong buntag nga kay balo ka nga distansya ka sa Ginoo, apan karon mga igalagi istoryahan ka sa Ginoo, ug karon gitawag ka sa Ginoo. Ang akong panghinaot nga unta maminaw ka sa iyang panawagan ug mubalik ka sa iya. Don't rebel but repent. That's the message this morning. Don't rebel but repent. Giingon sa Ginoo diri sa atong text mga igala, repent.
and turn yourselves from all your transgressions. So iniquity, ang atong mga kasalanan, shall not be your ruin. Ang atong kalapasan, dili maoy mahimo nga kapukanan nato. Amen? You know, daghag mga tao karon nga ilang gi-reject ang tingog sa Dios. Instead of rejecting the voice of God, mas maayo pa mga higala nga musurrender ta diha sa Ginoo. Instead of rebelling against God, mas maayo pa nga maghinulsulta. But you know what? Rebellion always leads to ruin. Remember that. Kung kita magrebelde diha sa Dios, maog yun na mga higala, no, magdala sa tuwa og kaning kalaglagan. Pero kung kita maghinulsol ta mga higala, magdala na sa ato sa restoration. Ang Biblia kanunay siya nagapanawag sa ato nga dili ta magrebelde sa Ginoo. Apan kita kanunay ta ginatawagan, ginaingnan sa Ginoo dina sa iyang pulong nga mubalik ta sa iya. Kay balo ba mo mga higala nga wala gilaing tuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi, kundili mutabang lang sa ato. Usahay mangguno ang tabang pud nga ihatag sa Ginoo sa tuwa, dili pud kanang nindot sa tuang paminaw. Pero tabang na siya mga higala. Amen? Dili mga higala tanang ginabuhat nga pagtabang sa Ginoo sa atong kinabuhi, dili kanang mura lang taniya ginabibi mga higala. Pero usa sa mga pamaagi nga kita ginatabangan sa Ginoo kanang iyahatang ginapahinumduman o ginabadlong. Kay kung dili na buhaton sa Ginoo sa ato mga higala, di man gyud ang tao mubalik gud sa iya. Amen? Parehaan ng patient ba? Nga sige mo refuse sa treatment. No? Unya, ang mahitabo kay wala man niya mga higala, ning dumili man siya sa treatment nga gihatag sa doktor sa iyaha, imbis nga maayo unta siya sa iyang sakit, ning worse na hinuon ang iyang sakit. So ingon ana pod mga higala, ang mga tao nga ming rebelde batok sa Dios. Ang Dios nag-offer og pasaylo, pero kay ning dumili sila mga higala sa pagpaubos sa ilang kaugalingon o sa paghinulsol sa ilang sala, ang nahitabo mga higala, nasakitan na hinuon sila. Sama po na ng usa ka bata nga padayon nga mudagan palayo, padulong didto sa peligro, bisag gitawag na siya sa iyang ginikanan. Pero magpadayon gyapon siya og dagan palayo. Giingnan na siya, ayaw lagi dira ba, balik diri ba? Kay delikado din ha. Pero ang bata nga di maminaw o gusto magtuman sa iyang gusto, magpadayon gyapon og dagan palayo sa iyang ginikanan may gala, maunsa siya, musangpot siya sa disgrasya. Gusto ba ta madisgrasya? Kasagaran biano sa mga nangadisgrasya katong mga nagpagahi sa ilang ulo. Apan ang bata nga muhunong ug mubalik, luwas siya. Ingon ana pod sa atong relasyon sa Ginoo mga higala. Balikon ako pagsulti pag-usab. Walay laing katuyuan ang Dios sa atong kinabuhi kundili mutabang lang siya sa ato. Pero dili tanang ginatabang sa Ginoo sa tuwa, ginababy ta. Amen? Ang uban natong mga higala tungod kay dagko na ta, tungod kay hamtong na ta, tungod kay medyo dugay na ta sa ato ang pagkakristohanon. Usahay, ang tabang nga ginahatag sa Ginoo sa ato, medyo bugat siya. Pero tabang siya. Amen? So, karong buntag mga higala, gusto ko maghatag sa inyo og mga tulok ka butang bahin sa atong mensahe karong buntag. Unsa gani atong mensahe mga higala? Ang mensahe nato, imbis nga muribildi ta, maghinulsol na lang ta. Amen? Number 1, ngano man, kay naay peligro sa rebellion. So atong pagahisgutan ni the danger of rebellion. 1 Samuel chapter 15 in verse number 23. Dili ba giingon sa pulong sa Dios dinha
sa versikulo 23, for rebellion is as the sin of witchcraft. Ang kaning rebellion, mga higala, dili ni siya gamay nga issue. Kaning rebellion, usa kini kaseryoso nga issue sa mga mata sa Ginoo. Nganong ang pagka-rebelde sama sa sala sa witchcraft o sa Bisaya pa kaning pagpanamkon og yawa. Kay balo ba mo nganong ang kining rebellion gikumpara siya sama sa sala sa pagpanamkon og yawa? Tungod sa ingon ani nga rason, number 1, kay ang duha, ang rebellion ug ang pagpanamkon og yawa or witchcraft, pareho sila nga nagsupak sa otoridad sa Ginoo. Both reject the authority of God. Ang pagpanamkon og yawa nangita og gahom nga dili gikan sa Ginoo. Ang witchcraft ba nangita siya gahom gawas sa Ginoo. Nagamit siya og spiritual nga puwersa nga dili gikan sa Dios. Mao na mga higala, dili pwede ang anak sa Dios mangonsulta og mga espiritista. Sabta ninyo? Dili maayo ang Kristohanon mangonsulta og espiritista. Kay naa na sa Biblia. Tungod kay wala tay oras magbasa, basahan ninyo unya sa Deuteronomy chapter 18 verses 10 to 12. Nganong bawal man na pastor, kay ang pagpanamkon og yawa nangita naggahom nga dili gikan sa Dios. Parehas nang mangbarangay. Di ba gahom man na? Pero kana nga gahom dili na gikan sa Dios. Gikan na sa kaaway sa Dios. Ingon ana pud mga higala ang pagrebelde. Ang pagrebelde mosunod pud siya sa iyang kaugalingon nga gusto, imbes nga mosunod siya sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagrebelde mao ang pagsalikway sa sugo sa Ginoo o pagpili sa kaugalingong dalan. Ang duha nagpakita og garbo og pagsalig sa kaugalingon kaysa pagsalig sa Ginoo. Mao na mga higala nga ang kaning pagrebelde dili siya maayo kay pagsupak ni sa otoridad sa Ginoo. Diha sa imong kinabuhi karon, tan-awa daw, garebelde ba ka sa Ginoo? Kinsang kabubuton ang imong ginasunod karon diha sa imong kinabuhi? Ang kabubuton ba sa Ginoo o ang imong kabubuton? Hinumdumi ninyo ang giingon sa pulong sa Dios, for rebellion is as the sin of witchcraft. Ikaduha, ngano man mga higala, nga ang pagrebelde sama sa sala sa witchcraft, kay ang duha naggikan sa espiritu nga masinupakon ug mapahitason. Both come from a prideful and defiant heart. Ang witchcraft ug ang pagrebelde pareho nga naggikan sa mapahitason nga espiritu. Ang pagbuhat sa gusto sa kaugalingon imbis sa kabubuton sa Dios. Dili ba sa Biblia ingon ana pud ang makita nato kay Lucifer? Nga later mga higala giilisan siya pangalan nga Satanas. Kay ang pangalan nga Satanas mga higala nagpasabot rebellion. Amen. Si Lucifer ang una nga ning rebelde sa Dios. Si Lucifer ang una nga misunod sa iyahang gusto. Wa niya gisunod ang kagustuhan sa Dios diya sa iyang kinabuhi, apan iyang gisunod ang iyang kaugalingong kagustuhan. He wanted to be like God. He wanted to compete God. He wanted to be equal with God.
Mabasa ninyo na sa Isaiah chapter 14 verses 12 to 14. Higala ingon ana pod ang rebellion. Ingon ana pod siya. Ang espiritu sa rebellion kay satanic in nature. Dili lang na siya pagkahimong sayop, kundili mga higala paglikay pud na sa Ginoo. Busa may ganano gusto lang nako idasig ang tanan nga naa dinhi karon. Nga pagistoryahan ta sa Ginoo dinhi sa iyang pulong, dili nato likayan ang iyang pulong. Kay sa panahon nga likayan nimo ang iyang pulong, nagrebelde ka na sa Ginoo. Amen. Ikatulo, ngano man ang rebellion sama sa sala sa pagpanamkon og yawa. Kasabot mo pagpanamkon og yawa, di ba no? Witchcraft ba? Ikatulo, kay ang duha makapahimulag sa tawo gikan sa Dios. Both separate us from God. Ang witchcraft mao nay makapahimulag may gala sa tao diya sa Dios. Ingon ana pud ang rebellion mga gala mao pud nay makapahimulag sa imuha diha sa Ginoo. Ang witchcraft usa sa mga sala nga giilhan sa Ginoo nga unsa man pastor dulumtanan og makapahimulag sa usa ka tawo sa iyang presensya. Basahan ninyo ang pulong sa Dios. Ang witchcraft may gala dulumtanan na atubangan sa Ginoo. Mao na kanang mga any forms of witchcraft dili dapat na siya i-practice sa mga Kristohanon. Sama anang mag-consult ka o magtanaw ka sa imong horoscope. Sama anang mangonsulta ka sa espiritista. Sama anang nakay gikalagutan ka tao niya ipabarang nimo. Pwede ni barangon nimo. Ano yun? Naglagot yung ani niya ba? Iso kay muwali. Si Pangiko. Baranga ra gud ni. Amen. Kani bitaw kuan sige pang silingan namo nga kuan sige magchismis sa mo adiri. Kani mga tawo nga hilabtanon pwede barangon ni. That's sin. Dulumtanan na sa Ginoo. Kita sa mga Kristohanon gitudluan ta sa pulong sa Dios nga dili ta mosalig anang mga butanga. Apan mosalig ta sa Ginoo. Amen ba? Kay ang kaning rebellion o witchcraft makapahimulag ni sa tao gikan sa Dios. Ang rebellion pod ingon ana pod bisan gikan ka sa usa ka relihiyoso no nga pagkatawo. Pareha ni Haring Saulo. No, nakita ninyo may gala ang rebellion niya maoy nakapalayo sa iya gikan sa Dios. So ang duha makapahimulag sa tao gikan sa iyo. Kasagaran sa mga Kristohanon nga nagrebelde sa Ginoo, nalayo sila sa Ginoo. Kasagaran sa mga nagrebelde sa Ginoo may gala, dili na sila makita nimo sa simbahan. So ang rebellion makapahimulag sa imo diha sa Dios. Busa ako mga igala magdasig sa inyong tanan. Bisag unsay mga hagit sa inyong kinabuhi. Bisag unsay mga butang nga nakapatandog sa imuhang garbo, ayaw gyud pagrebelde sa Ginoo. Amen. Ikaupat. Ngano ang rebellion sama siya sa sala sa pagpanamkon og yawa kay ang rebellion pareho sa witchcraft. No, ang rebellion may gala both try to take control away from God. Ang rebellion pareho sa witchcraft tungod kay nagtuman siya sa kaugalingon nga gusto. Mao man ay rebellion dili ba? Nay mga uban nga mga tao no nga mapansin ako ni kana mag soul winning, kana bitaw mag soul winning ko nya kana nga tao nga akong gisangyawan, magdawat siya kay Kristo, unya ginabalik-balikan ako siya og visit. Gi-disciple hangtod ni abot ko sa punto nga nagtudlo ko sa iya og baptism. Unya sa time na nga ako siyang dasigon nga magpabautismo, dili siya gusto magpabautismo.
Dili siya gusto magpasakop sa Ginoo diha sa iglesia mga higala. Kay balo mamon say tawag ana kanang dili ka magpasakop sa pulong sa Dios, rebellion. Gusto lang ka mudawat kay Jesus Christ nga imong manluluwas pero dili ka gusto magpasakop sa iyang authority. Gusto nimo ikaw lang gihapon ang masunod. Ang imong gusto maoy matuman. Hello, that's rebellion. Ang witchcraft kay paagi sa pagkontrol o maniobra sa kahimtang gamit ang espiritu. Dili ba? Mo na siya ang kanang witchcraft. Ang pagrebelde pareho gyapon, gusto nimo kontrolon ang sitwasyon. Namo may nailan nga tao may nga gusto niya siya mo control sa sitwasyon. Gusto niya siya mo control sa pamilya. Pag dili masunod ang iyang gusto, masuko. Ha? He wants to be in charge. Pag di siya sundon, world war. Dili ba? That's rebellion mga higala. Dili pwede mahigala sa ato na nga dili na pwede sa ato sa kinabuhi sa Kristohanon. Kay naa may nagpalabaw natong tanan. Importante nga sa atong kinabuhi, sundo nato ang kabubuton sa Ginoo. Amen ba? Ang pagrebelde nagaingon, ako ang masunod, dili ang Ginoo. Mo na nga kung naay itudlo ang Ginoo sa iya nga kaning subay sa iyang kagustuhan, okay lang na siya. Kay subay man sa iyang gusto. Pero pag naitudlo ang Ginoo nga supak sa iyang kagustuhan, mo refuse siya. That's rebellion. Dili ba mao po na ang kinaiya sa uban nga mga Kristohanon? Pag okay sa ilahang kagustuhan, ang mensahe, okay sila. Pero pag supak sa ilang kagustuhan, malain sila. Amen ba? That's rebellion. Maunay dapat nimo bantayan sa imong kinabuhi igsoon. So ang akong pangutana, naka-realize na ba ka karong buntag? Nahigmata ba ta? Amen? Ang tama nga espiritu may realize mo siya, ingana niya yung reaction. Ay, tama. Now I know. Now I realize. Thank you, Lord. Amen? Dili mga higala, paminaw, ang rebellious spirit, yun ani. Basta pa may 0.1 pa, dugay pa kayo. Gusto na mo uli. Nga naman, na-irritate na siya. Amen? That's being rebellious, mga igsoon. So, dapat, ang atong reaction is, Amen! Woo! Amen? Ingon na na. Nya human sa mensahe, mo bow down ta, tubangan sa Ginoo, ug mo submit ta sa iyang authority. Amen? Ingon na mga igsoon. So, ang pagrebelde sama sa sala sa pagpanamkon og yawa. Si King Saul, gikwaan o gingharian sa Dios dili tungod kay napildi siya sa gubat. Si King Saul, gikwaan siya gingharian sa Dios tungod kay ning rebelde siya, batok sa instruction sa Ginoo. Okay? Mao po na'y mahitabo sa atong mahigala. Kuhaan ta mga igsoon og panalangin sa Ginoo tungod kung magrebelde ta sa iyaha. So rebellion resists correction, authority, and God's word. Question ako, are you rejecting God's word?
Are you running away from conviction? Imo bang ginalikayan ang conviction? Kato ba nung wala pa ko kasabot higala based on my personal experience? Wala pa ko kasabotan ng conviction ba? Ginalikayan ako ang conviction. Pero the more na ako ginalikayan ang conviction, no? Ang akong kinabuhi wala nagabag-o. Unya katong sa una ginalikayan ako ang conviction may galaba no, napansin ako nga wala nako ginaistorya sa Ginoo. Dagi tinuod gina. Kana maigo ko sa wali sa akong pastor, bisan pa nagabasa kog Bible. Bisan pa nagabasa kog Bible sa balay, dili na ko ma-feel ginaistoryahan ko sa Ginoo. Kana magampo ko, wala ko ginaistoryahan sa Ginoo. Murag feeling nako wala ko ginatubag sa Ginoo mga higala. Ug dugay pa na nga higayon sa akong kinabuhi nga na-realize nako tungod di ay kay nagrebelde ko sa iyaha. Mao to nga sukad na-realize nako nga tungod sa tungod ingon ani nga rason dili na wala na nagstorya ang Ginoo sa kuha, naghinulsol ko sa akong sala ug nangay kog pasaylo sa Ginoo. Gisultihan ako akong kaugalingon ug nagsulti ko sa Ginoo, Lord, sugod karon bisag unsa ang imong ihatag nga pulong sa ako, paminawon na nako ug dili nako modumili, dawaton nako ang imong pulong. Ug sukad ato may gala ning balik ang paglihok sa balang espiritu sa akong kinabuhi. Nakabaton kog kalinaw sa akong kasing-kasing. Amen? Because it feels good when the Holy Spirit is talking to you. Pero kana ba nung dili ka istoryahon sa balang espiritu may gala murag mahadlok ka. Asa naman ang Ginoo? Murag wala kay comfort, murag wala kay defense, wala kay shield sa imong kinabuhi because you're not feeling God. Wani mo nabati ang Ginoo mga higala. Usay ka na mga batiyon tangya na mga higala no, dili din na tungod mga igsoon nga gibiyaan ta sa Ginoo. Ang buti pasabutan na ning undang ang Ginoo sa pag-uban sa tuwa kay kanunay nato gina-reject ang iyang pulong. Mupili lang ta unsay dawato nato nga pulong gikan sa iyaha. Amen ba? Mao na si King Saul, giwad-an siya, gitanggalan siya, gingharian sa Dios. Dili tungod kay napildi siya sa gubat, pero tungod kay ning rebelde siya sa instruction sa Ginoo. Nasabtan nato? So ang pagrebelde sama na sa pagsukol sa Dios. Amen? Dili ta mo sukol sa Ginoo. Kamu mga anak, ayaw gyud mo, no? Diha sa inyong ginikanan, ayaw gyud mo pagsukol sa inyong ginikanan. Bisag unsa sila ka higpit sa inyo, bisag unsa sila ka istrikto o ka istrikta sa inyo, ayaw mog sukol sa inyong ginikanan. Kay gihatag na sila sa Ginoo sa inyo, aron mo bantay ninyo. Aron protektahan mo. Kay aron dili ka mahulog sa peligro. Kay balo ba mo nganong nay mga batanon karon nangamatay? Tungod kay nagrebelde sila sa ilang ginikanan. Namatay sila. Kay balo basad mo nganong naay mga Kristohanon nangaguba ang kinabuhi. Kay ning rebelde sila sa preaching nga gihatag sa pastor sa ilaha. Naminaw ba ta? Point number 2, the call to repentance. Higala, ang Ginoo nagsulti sa imo pag hinulsol. Pag hinulsol. Acts, di ba? Diri sa atong gibasa. Ezekiel chapter 18. Okay pa ta? Acts chapter 18 in verse number 30. The Bible says, "Therefore I will judge you, O house of Israel, everyone according to his ways, saith the Lord God." Unsay gingon sa Ginoo, repent and
Turn yourselves from all your transgressions. So iniquity, aron ang kining kadautan, dili mahimo nga inyong kapukanan. Kay balo ba mo nga nung naay mga tao, napukan? Kasabot mo napukan? Nangaguba ang kinabuhi? Nadaot ang kinabuhi? Dili tungod sa ubang tao. Nadaot ang ilang kinabuhi tungod ra gihapon sa ilang mga binuhatan. Did you hear the word of God? Higala kung mapukan manggani ka, dili na tungod sa imong mga magpapa. Dili na tungod sa pastor. Dili na tungod sa bisag kinsa nga tao diha sa imong palibot. Tungod na sa imo. Amen? Kay balo ba mo diha sa ulahi, imuha ra gyapon kaugalingon ang i-blame. Ikaw ra gyapon ang sana magbasol. Kay wa may laing gitagaagahom mahigala sa pagpili, ikaw man. Nasabtan na to? Salamat sa Diyos mga higala no, nga dili siya dali musilot sa tuwa. God has given us taas nga panahon nga maghinulsol. Amen? Pero gi-warningan ta sa Ginoo. Unsa ang warning, pastor? Acts 3:19, morning warning. Okay? Kani warning man po ning verse 30, no? Pero Acts 3:19. Giingon ba higala sa pulong sa Dios? Pag hinulsol kamo, repent ye therefore and be ye converted, that your sins may be blotted out. See, the only way para burahon sa Diyos ang inyong mga sala o pasayloon ta kung ato ng talikdan higala. Pero kung dili nato talikdan ang atong sala, gingon sa Biblia, ang atong mga kalapasan mauray makapapukan nato. So mahulog ta sa atong kaugalingong binuhatan. Mo na no may galano, ang Diyos is really concerned sa ato ang life nato. Pero say dili nato no ma-misunderstand nato ang Ginoo, ma-misinterpret nato ang iyahang mga ginabuhat sa atong kinabuhi. Abi nato nga gisilutan ta. Abi nato gidaog-daog ta. Abi nato dili ta pinangga sa Ginoo. But everything the Lord did in your life is for your protection and safety. Dili tuod ka ganahan siguro, pero ang iyang gibuhat aron mga higala, protektahan ka gikan sa pagkapukan. God doesn't want you to be stumbled. God doesn't want you to fall. Dili siya gusto malaglag ka. Dili siya gusto nga madaot ka. Higala pangutanon ta ka, gusto ba ka madaot o malaglag? Tugutin ninyo ang Ginoo nga mudala sa imong kinabuhi. Kung naa kay mga di maayo nga mga ginabuhat diya sa imong kinabuhi, isalikway na sila. Sunda ang Ginoo. Amen ba? Salamat sa Diyos, God is not quick to punish. He patiently calls us to repentance. What is repentance? Repentance is a change of mind, a change of heart, and direction. That will, you know what, a change of mind that results in a change of direction, of action. Amen? Mao na siya mahigala ang repentance. Ang repentance magdala sa imo og forgiveness. Gusto ba ka mahigala? Gusto ba ka nga mabati nimo nga gipasaylo ka sa Ginoo? Kay balo ba mo ang forgiveness magresulta na og kalinaw sa imong hunahunag kasing-kasing. Hangtod di nimo mabati nga gipasaylo ka sa Ginoo, dili ka makabaton og kalinaw sa imong hunahuna og kasing-kasing. Pero kung maghinulsol ka, magdala nagpasaylo sa imong sala. Ug ang kanang pasaylo gihatag sa Ginoo sa imuha, maghatag nagkalinaw sa imong hunahuna og kasing-kasing. Ug unsa pa mga higala ang resulta? Kung nanay kalinaw sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing, mubalik ang kalipay pod sa imong kinabuhi. Amen?
It brings forgiveness and peace. Parehitong prodigal son, sa diya nga gipaubos niya iyang kaugalingon ug ning balik siya didto sa iyang amahan. Dili ba ang amahan mingdagan siya ug mingsugat siya sa iyang anak ug iyaha mga higala gidawat balik ang iyang anak nga nagpalayo sa iyaha. Higala paminaw, ingon ana ang Dios pod. Buhato na sa Ginoo sa imo kung ikaw magpaubos ka sa imong kaugalingon ug mubalik ka sa iyaha. Ayaw pagrebelde igsoon. Kay ikaw ang luoy sa katapusan. Ayaw pagrebelde sa Ginoo. Ang Ginoo ang makatabang nimo. Pararagod gyapon naning mga anak kung maayo, kung himsog pa sila, kung napa sila'y trabaho, kung napa sila'y kwarta. Nay mga anak no nga murag ilaha lang daog-daogon nila hang ginikanan. Pero pag miserable na ilang kinabuhi og nanay dautan nga mahitabo sa ilaha, kung mahurot na ilang kwarta, kunya wa na sila'y madaganan, wa na sila'y matawagan, kay balo ba mo asa gyapon mo balik ang anak? Didto sa ilang balay. Mubalik gyapon sila sa ilang ginikanan. Higala paminaw, kung luwas ka anak ka sa Ginoo, unsa nang gihatag sa Ginoo sa imuha karon, ayaw na himuang nga rason nga magpagarbo ka sa imong kaugalingon. Instead mahila gamitan na siya, no? Gamitan na siya to glorify God. Ug unta makabaton kag mapasalamaton nga espiritu nga dili ka magrebelde sa Ginoo. Ayaw ipagarbo ang imong kaugalingon kung naa kay mga butang. Ayaw pagrebelde sa Ginoo. Ayaw padaka ang imuhang ulo. Nasabtan ba nato? Kay sa panahon mga higala nga naay katalagman nga moabot sa imong kinabuhi, nga bisag kwarta nimo ang gamiton dili makaluwas sa imuha. Kay balo baka asa gyapon ka moadto sa Ginoo ra gihapon. So kung wala pa na ning abot sa imong kinabuhi, paubos gihapon. Amen? Ikatulo og ang katapusan. Unsa may resulta aning repentance? The result of repentance. Basahon na to balik ang atuang text mga higala. Nya magbasa ta og duha pa ka verse bago ta mag-closing prayer. Verse 30. Gingon diri ba no sa pulong sa Dios, therefore I will judge you, O house of Israel, everyone according to his ways, saith the Lord God. Repent and turn yourselves from all your transgressions, so iniquity shall not be your ruin. Gingon sa Ginoo, cast away from you, isalikway, ilabay, gikan sa inyo ang tanan ninyong mga kasalanan, whereby ye have transgressed, kakung asa diha mo nagpakasala, and make you a new heart. Paghimo kamo og usa ka bag-o nga kasing-kasing, og usa ka bag-ong espiritu. That's repentance, amen? Nya gingon sa Ginoo, kay ngano nga kamo mamatay o balay sa Israel. So ang resulta kung dili ta maghimo og bag-ong kasing-kasing og bag-ong espiritu, mamatay ta. Pero kung maghinulsol ta may gala, makalayas ta gikan sa pagsilot sa Ginoo. Amen? Verse 32, gingon sa Ginoo, for I have no pleasure in the death of him that dieth. Kay ako walay kahimuot diha sa kamatayon kaniya nga nagakamatay. Nagaingon ang Ginoo nga Dios, tungod ni ana, iliko ang inyong mga kaugalingon ug kamo mabuhi. The result of repentance is you will live. The result of repentance is you will gain the peace of God. The result of repentance is God will restore His blessings from you or to you. Amen? Ibalik sa Ginoo ang iyang mga panalangin diya sa imong kinabuhi. Dili ba ang prodigal son, nagrebelde siya sugod? Nganong hambugiro siya, nganong dako siya ulo, nganong nagrebelde siya?
kay naa siya'y kwarta. Naa siya'y, kung naay kwarta, naay mga barkada. Abi niya, katong iyahang mga amigo, makatabang niya hangtod sa hangtod. Pero sa diha nga nahurot ang iyang kwarta, gibiyaan siya. Karon kay wa nay kwarta, nangita siya lain nga trabaho. Unya nakakita siya. Ang iyang nakita, tigpakaon og baboy. Naa siya didto, janitor. Lawog og pagkaon sa baboy. Unya kay wala siya makaon, ning join siya sa mga baboy og kaon atong ilang ginakaon. Lamaw, bimig. Amen? Brother Jong, okay. Sige. Hello, amen? Karon may gala, nakita niya, miserable naman yung kaya akong kinabuhi. Wa naman ko'y dagana na ni. Wa naman ko'y kaugmaon na ni. Mga igala, kay balo mo sa iyang gibuhat, nag-decide siya, mubalik na lang jud ko dito sa among balay. Bahalag di na ko isipon sa kong papa nga anak niya, mubalik ko kay di ko ganahi sa kong kahimtang karon. Abi niya mga igala, kasukan siya sa Ginoo. Abi niya mga igala, di siya dawaton sa iyang papa. Pero ang tinuod, ang iyang papa, gasigig tindog gawa sa pultahan o sigig hulat sa iya. Kung kanosa siya mubalik. Usa ka adlaw, nagtindog iyang amahan, nagtanaw dito sa layo, kung naa na ba ang iyang anak nga nagpalayo sa iya. And then, dito sa layo may gala na ay gamay kay nga tao. Kay siyempre layo, no? Kung layo, gamay. Di niya maklaro. Until nagkadugay, nagpadayon siya og lakaw, hugaw kayo siya, baho kayo siya, kay wa siya ligo mga igsoon. Nagkaduol siya, naklaro gyud sa mga mata sa iyang papa nga ang iya hatong anak. Kay balo ba mo sa gibuhat ni papa? Ning dagan si papa paduol sa iyang anak. Bisag baho kayo, walay ligo, mga igsoon, iyahang gigakos. The father has an open arm to receive his son back to him. Niya kay balo ba mo? O sa gibuhat sa papa, gitawag niya ang iyang mga sulugoon. Giingnan siya nga, ang dami ninyo nigdindot nga bisti ang akong anak. Paghikaw mo, pag-ihaw mo ka ng baka, baboy, paglitsyon mo, kay mag-celebrate ta. Amen ba? The father made a great celebration for his son. Tungod kay tanawan ning balik ang iyang papa. Kay balo baka kung ikaw maghinulsol, ang resulta may gala restoration sa presensya sa Ginoo ug sa panalangin sa Ginoo. Gusto ba ta na? Pero kung padayon ka mga igala sa paglakaw sa imong dalan, padayon ka sa pagsunod sa imong gusto nimo, ang imong ginabuhat mauray makapapukan nimo, mauray mudaot nimo. Higala, sultihan ta mo, we are nothing without God. Bisag wala ta diha sa Ginoo may gala, walay mawala sa Dios. Mao na nga pribilehiyo kayo nga naa ta diha sa Ginoo. Ayaw nagyud og biya sa Ginoo. Kay ikaw ang luoy. Amen ba? Igsuon kana ang akong encouragement tanan. Hinluan kaniya pag ikaw mubalik sa iya. Hugaw naman, di ba no kana mga Kristiyan nga nagpalayo, di ba hugaw? Baho. Kay naghugaw-hugaw dito sa kalibutan, pag mubalik siya sa Ginoo, liguan siya sa Ginoo. Limpyuhan siya. Amen? Sunod, restoration. Unsang una nga ma-restore? Bago ang panalangin, ang una nga ma-restore ang imong relasyon sa Ginoo. Dili ba?
Dili ba no panalitan? Kana ba nung anak nga latagaw? Anak ba nga ning hawa di sa ilang balay ba? Ning rebelde siya mga magpapa. Unya, dugay na nga wa nagpakita, dugay na nga wa ning uli dito sa ilang balay. Dili ba mga higala no? Kung mo decision siya nga mubalik dito sa iyang ginikanan, dili ba sa sugod murag batihon tagkaulaw? Dili ba no? Murag maulaw ta kay basin suko paghihapon si mama ug si papa. Basi kun saon ko ani. Unta dili unta. Pabaga na lang kog nawong pakita. At first maulaw ta. Pero may gala paminaw. Kung ikaw may gala mo balik ka sa Ginoo, kay balang unsa ang ma-restore ang relationship nimo sa Ginoo. Amen. So na-cleansing, hugasan ka. Limpyuhan ka pag-usab. Na ay restoration, unsang una, ang relationship. Unya, musunod ang blessing. Abrihan balik sa Ginoo ang iyang favor sa imuha. Anak, unsa man imong kinahanglan, anak. Pag gusto ko kuan pa, kinahanglan ko og trabaho karon pa, ayaw ka balaka, ako ang bahala, anak. Nakita na po sa anak na murag nabugatan ka karon. Na kung sa may problema na, pa kinahanglan mi og kwarta karon pa. Kay gamito na mo sa ingon ani. Ayaw ka balaka, anak. Ako ang bahala, anak. Amen? Salig lang sa ako, sunda lang ko. Ayaw pagtuman sa imong gusto. Nasabtan ninyo ang mensahe? So God is calling you today. Unsa pastor ang panawagan sa Ginoo karon sa ako? Ang iyang mensahe karon sa imo, don't rebel, but repent. Don't rebel, but repent. Amen. Kay ang rebellion magdalag kadaot. Ang repentance magdala og restoration. Higala unsa man ang imong pilion karong buntag. What will you choose? Ang ako ba nung i-appeal sa inyong tanan karon? If there is any sin, any rebellion in your heart, whether pride, anger, disobedience, or unbelief, dalhan na siya kang Hesukristo karong buntag. Come with a humble heart, and He will forgive you. He will restore you, and He will transform you. Amen ba? Last verse, Joel chapter 2 verse 13. Joel chapter 2 verse 13. Kung sa gingon sa Bible, Joel chapter 2 verse 13. Tanawan ninyo ang pulong sa Dios. Mao ni instruction sa Ginoo sa imo karong buntag. Okay? God said, "Rend your heart." Gisiay mong kasing-kasing. And not your garments. Unsa imo ang gision? Ang imong kasing-kasing, dili imong sanina. Okay? Kay ang paggisi sa sanina may gala. Di ba kita mo ka na mga kana sa NBA, kana mapildi ang team sa NBA Finals. Kita mo na yung mga player gigisi nila ilang jersey. Tungod sa ilang kasuko. Higala pamina mo, that is a sign of rebellion. Ang gingon sa Ginoo, imbis gision nimo ang imong sanina, gisi ang imong kasing-kasing. Buak ka ang imong kasing-kasing. Amen? Kay basig naay garbo diha, naay unbelief diha, naay disobedience diha. Amen? Unsa pa? Rend your heart and not your garments, and turn unto the Lord your God. For He is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repenteth him of the evil. Amen? Kung maghinulsol kuno ka, unsa tong balak sa Ginoo nga iyang ipasakit sa dama, unsay balak sa Ginoo nga buhaton niya sa imuha, dili niya ipadayon. Ngano man nagpaubos man ka sa iyang atubangan ug naghinulsol ka sa imong sala. Amen. Karon iduko nato tong mga ulo, ipiyo nato tong mga mata. Iduko nato itong mga ulo, gipiyon nato itong mga mata.
come with a humble heart this morning, igsoon. Ayaw ninyo paminawa ang yawa because sultian ta mo, samtang kita gasimba karon ug naminaw ta sa pulong sa Dios, napod biya ang yawa mga igala ning uban, ning appeal siya sa atong service karon. While the Holy Spirit is talking to your heart this morning, ang yawa pud mga higala, naapod na siya ginahunghong sa imong dalunggan karon. Na ikaw gyud ang mag-decide karong buntag, ikaw gyud ang magpili kinsa ang imuhang paminawon karon. Ang Ginoo positive na siya, ang yawa magtanom siya negatibo sa imong hunahuna. Ang pulong sa Dios nagingon, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Imbis magrebelde ta, maghinulsol na lang tayo igsoon. Kay kita lamang gihapon ang mapildi sa katapusan. Kita lang gihapon ang madaot sa katapusan. Hinumdumig yun ninyo ni. Bisag unsay ginasulti sa imong unod karon nga dili maayo, gihigugma ka sa Ginoo. Pinangga kaniya. Walay laing tumong ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon kundili mutabang lang gyud siya sa atoa. I hope nasabtan ninyo nga gitabangan ka sa Ginoo karon. Amahan namo nga langit nun, salamat sa mensahe. Palihug Ginoo padayon sa pagistorya sa among mga kasing-kasing. In Jesus name, Amen. Basig naa ka dinhi karong buntag ug dili ka paluwas, pwede kayo ka muduol sa Ginoo karon. Dawata nga makasasala ka, dawata nga di ka makaluwas sa imong kaugalingon, paghinulsol sa imong sala, ug dawata si Hesukristo sa imong kasing-kasing, isip imong personal nga Ginoo ug manluluwas. Basig naay nagsimba dinhi karon, dili ka paluwas, pwede nimo dawaton ang manluluwas sa imong kalag. Kung ikaw luwas na, apan ikaw mga higala, murag na suko ka sa Ginoo. Basin nagrebelde ka sa iya. Basin ning dumili ka sa iyahang kabubuton diya sa imong kinabuhi. Karon gitagaan ta ug higayon sa Ginoo nga pwede nato usbon ang atong mga ginalakwan sa kinabuhi. Igsoon, pinangga ka sa Ginoo. Ang Ginoo sige siya mangandoy sa imo nga mubalik ka sa iya. Ayaw pagpalayo sa iya. Kay balo baka isa ka adlaw nga magpalayo ka sa Ginoo, dugay na kayo na sa Ginoo igsoon. Samot na nang isa ka adlaw dili ka magsimba sa iya, dugay na kay na sa Ginoo. Ang Ginoo gasigi siya pangandoy, anak, ayaw ko biyahe anak. Ako ang nagmugna sa imo. Ako ang nagluwas sa imong kalag. Pinangga ta ka. Ako ang naghatag sa imo sa tanan nimong mga panginahanglan. Ayaw ko biyahe. Ayaw pagrebelde sa ako. Higala, dili ka gusto pasakitan sa Ginoo. Busa siya nagsulti sa imo karon, anak, balik sa ako. Kay kung anak ang usa ka tao diya sa Dios, ug dili siya mobalik sa iyang amahan, pasakitan gyud siya igsoon. Pasakitan siya sa iyang mga ginabuhan. Ug nagtuko dili ka gusto nga mahitabo na sa imo. Manindog tang tanan palihog. Dawatan ninyo ang pulong sa Dios, bisan gitusok ta sa pulong sa Dios. Mao man gyud ni design sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. The word of God is meant to pierce our heart. Ang tumong sa Ginoo ana mga higala, ang tuyo sa Ginoo ana aron buhion ta niya pag-usab. Basin ikaw ning distansya ka sa Ginoo.
base ning rebelde ka sa iya. Kay balo ba ka, bisan ikaw nagpalayo sa iya, ang Ginoo wala ning hunong sa paghigugma sa imo. Bisan wa ka ganahin na sa iya makig-uban, ang Ginoo nangandoy gihapon sa imo. Karon isip alagad sa Ginoo nga nagwali sa pulong sa atong langit ng Amahan. Pangutan-on ta ka, pwede ba ka mubalik sa atong langit ng Amahan? Pwede ba ka mubalik kang Hesukristo? Pwede ba isalikway nimo ang imong garbo ug magpaubos ka sa atong langit ng Amahan? Kung gusto nimo na buhaton mga igala, buhata unsa ang para sa himaya sa Ginoo. Alang-alang sa Dios, buhata unsay tama. Kung gusto ka makigistorya ug mo balik sa imong langit ng Amahan, giimbita lang tanan, pwede ta makigistorya sa iya dinhi sa altar. Biyai kadali ang imong lingkuranan, anhi dinhi sa tubangan. Pwede ka makigistorya sa imuhang langit ng Amahan nga tuwa sa langit, naglingkod sa iyang trono